Niya ta karon mga igsuon sa panahon nga mahilig ang mga tao sa porma. Mao bitaw na nga sa ato ang Facebook, uso gid na rong kanang filter, uso sad ng pag-edit, no? Filtering ug editing. So daghan kay mga app para ana, no, kay tabangan ta nga ang ato ang mga pictures mahimong nindot tan-awon, mahimong hamis, mahimong puti, o mahimong sadtang bata-bata tan-awon, no? So ang atong katilingban karon ug ang atong kultura, ang panahon nagdasig nato nga papurmahay. Mao nga mga igsuon, dako kaayo ang tentasyon gyud sa tao karong panahona nga muhatag og dako kayong pagtagad sa panggawas nga anyo. Pero ang problema ani kay kasagaran ang mahitabo, if we are very busy, no, sa pagpanindot sa ato ang panggawas, the tendency is malimtan nato ang pagpanindot sa sulod. Okay? I guess wa man tingin ay po'y sayop or dautan kung atong paninduton ang gawas, no? Pero maulagi na. Ang ato lang yung bantayan o likayan nga di na to malimtan sa pagpanindot ang naa sa sulod. Mga igsuon, ako ni siyang tagaan o gibukaton tungod kay diya sa Ebanghelyo, ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod, gisaway gyud sila ni Jesus, no? Kay ang nahitabo nila, nindot sila tan-awon sa gawas sa ilang mga gipangbuhat, diya sulod sa templo or sa gawas, diya sa mga merkado, nindot sa tan-awon. Pero diha silang tagstag sa mga kasing-kasing, wala maugmad ang mga hiya sa Ebanghelyo. Ang tinuod nga gugma para sa isig katao, gugma para sa Ginoo, diri sa sulod nalimta nila. Unya kinirba ang gusto unta sa Ginoo nga mahitabo sa matag tao, no? Mao nga gisaway sila nga tigpakaron ingnon hypocrites. Unsa man ning mga tao nga tigpakaron ingnon og mga hipokrito? Mao ni ang mga tao nga maingon nato dubli kara, duhay naong ba? Lahi ang makita diha sa gawas sa kamatuoran nga naa sa sulod. Na nag-ingon nga image is what people see in us. Integrity is what we really are. No? Now, usani ka panultihon nga tagaan ginato og pagtagad. Kay ang delikado nga mahitabo kung ang makita sa mga tao nato sa gawas dili maoy tinuod natong pagkatao diri sa sulod, which usually what is happening to many of us, no? So mga igsuon, natural man gyud tingani og tawhanon nga gusto nato nga makita ta sa gawas nga nindot, gusto nato nga isipon sa mga tao nga matarong ta, nindot na nga pagkatao, pero di nato kalimtan ang paghatag yun o pagtagad sa sulod kay kabalo gyud ta nga naay usa nga nakakita og nasayod sa atong pagkatao diri sa sulod. Kabalo ta Ginoo man na siya nga makakita. Kagahapon sa ulog nato man ang kapistahan ni San Bartolome, unya tagaan tag ehemplo sa tao nga kanang without guile, meaning tao nga matinud-anon, no? Unya nasayod ta nga ang Ginoo nakakita niya dili lang sa gawas kun dili sa sulod sa iya nga kasing-kasing. Mao to nga nakasulti siya kang Nathanael o kang Bartolome nga siya usa ka tawo nga way kasaway. Mga igsuon, kung ato lang yung tagaan o pagtagad ka na nga maong kamatuoran, nga naa Diyos nga kanunay nagtanaw nato diya sa sulod, I hope nga matag-usan nato maningkamot yun ta, no? Nga
Bisan tuod, aduna jud kalahiinan ang makita sa mga tao sa gawas sa unsay naa sa atong kasing-kasing, maningkamot ta nga dili mahimong layo kaayo kining gap between what we like to project to people and the real us, no? Ang tinuod nga kita, dili unta layo kayo ang gap. And then kining tanan ato lang makabot o mahimo uban ang panabang sa Ginoo. So atong padayunon sa pagpangayo sa Ginoo kanang maong grasya sa integridad nga ato untang maangkon diya sa atong kinabuhi matag adlaw. Ato kanang iampo dinhi atong pagpadayon sa santos nga misa.